O sige, palitan di ka, pero una na lang sa dito uli. Ano man, love? Ug magsabay na lang dayta. Una na lang lagi dito. Tanawa ra, nag-ila-ila pa na minyong dako. Kabagag naw. Unsa magatumboy? Sige, magabidbiid sa kuha nga mura magka na unsa. Unsa day gusto nimo, love? Kanang pirmi ko masuko. Mura magud kag iring nga gibidli gud, sige bidbiid sa kuha. Ah, grabe po nimo, love, oy. Sakit ang pugay na sa dughan, love, oy. Duda na ko sa imo ba, murag naa kay pangayoon. Nisip yan ang pangag nimo. Unsa man ang pangayoon na pud nimo? Paliti kog panty nga nay Hello Kitty sa tunga, love, eh. Panting Hello Kitty, asa man ako na mapalit? Ay, sa hardware, love. Lain pud. Di sa ukay-ukay. Sus, okay ugay pag nga ginamit naman na. Basig na yung mga bunin naggamit ana. Sige na, good love. Sa bargain na lang ko palit eh. Dapat kay pabargain-bargain niya aton anak dito, wa na to'y makaon. Sige na, good love. Rato, raman na, love. Sige na, Ala, good aray. love. O sige, palitan di ka pero una na lang sa dito uli. Ano man, love? Ug magsabay na lang dayta. Una na lang lagi dito. Ay na, punay mo, love, oy. Karon ra gani ko na maray. Bahala ka, oy. O sige, una na dito, musunod ako ron. Bantay ka, love, ha? Kini, chika, bahalag na bata. Ma'am, Yes po. Ina po, tinanawa ng tawana eh. Ma'am, unga ng anak, ma'am. Lisod pod nga ako may nagdadala. Murag stick tahon ning bayhana pero okay ra. Tsabihon man pud siya. Ma'am, ma'am, pwede makigila-ila, ma'am. Libat! Nakipag-ila-ila ka ng bayhana nga mas magulang pa nas kuha. Tanawa ra kong buhok ana. Mura na mga nag-senior citizen. Hoy tomboy, unsay tigulang? Mas tigulang pa mga kasakuha tanawar go na imong ngipon nga pudpud na. Naalagi ka, love. Dali diring libata ka. Naalagi ka, love. Say naa, gipanidaan ta ka. Duda jud ko aning libata ba? Naa jud ni kapuang ba? Karon ka. Tanawa ra, nag-ila-ila pa na minyong dako. Kabagag naw. Bantog ra kay gipauna ko nimo uli. Kay nag-chicks-chicks ni kang dako. Tara manguli ta kay magsumbagay ta.